Guys, mag-start na rin guys. Adto ta sa under the bridge, no, boundary sa Paknaan o sa Mandawi o sa Konsolasyon. Kanang Kansagaan Paknaan Bridge. Gamay na ka. Traffic gihapon kayo guys. Pangatarong ang daan, maunta ni isa sa mga kuwan sa ligan na mga pa iban-ibas traffic dito sa main highway. Ang gapon no, kita-sitwasyon guys. Ang buba kayo daan na. Traffic. Takilid pikas agi guys, dito mo dito ato sa Mandawi. Ganita ubos kay suroy sa tanis ubos usay maayo doy. Mabunta guys na ang dagang isda din presko. Naghamaw man na nagat rem dunggo. Kara murag mingaw, no?
Tumaw ni siya dagway guys. Ilawang sa bridge sa Kansagaan Paknaan Bridge. Dalihan guys. Wala pa yung isda sad. Kira. Wala pa sa plaza ni guys. Nandun sa Churuyan. Oh. Sa Konsolasyon yung portion side. Kaya ito ganito guys. Ang lugar. So ito guys, ilaw na sa bridge no. Kita na nito ang paradiruhan. Hapon rin guys, ang mabuntag sa iyo, daghan rin kuan. Daghan rin mga isda, labas, dunggo. Karon murag na kami ni dunggo, matubig man. Nagat ng tubig guys. So fishing ta na guys, sa Cebu City. Mga building nakita diha, kung makita no. Ani part ni sa kuan, Labugon. Ang dawi kay natungod dool sa atbang. Unahan Cebu City na to siya, to na tagas nga building. So tabok na ni guys, mandawi na makita na to pikas tampi. Dawi, ani rin Gubiaw. Side na sa Gubiaw. Maintain mo sa dali. Lasa. Kayo kong gawa. Kami ginigyan mo. Pagka-maintain guys, video.
para diruhan na donahan guys na mga barko. So kini nga portion guys sa Konsolasyon iliha. Muna area niya. Katupik aside sa Mandawi to. So usan isa sa katabang nga naluag-luag gid ang atong traffic. Wa pa siguro ning dana paminaw ko. Grabe na jud kayo ang traffic na hitabo dinhi sa Cebu sa northern part. Pero gani wa gyud gyapon masulbad. Ani nagat guys oh. Kato ang kwanto guys ang Mactan Bridge, Fernan Bridge, no? Ang nakita nato diha oh. So guys, thank you for watching.